Sa gilusag nga drug den, pas operasyon sa mga otoridad sa Misamis Oriental, hapit 800,000 pesos nga kantidad sa gituang Shabu ang nasakmit sa gihimong operasyon sa barangay Santa Cruz, Taguluan. Na-recover ang kapin 117 grams sa Shabu, magibanang ana sa 795,600 pesos ang kantidad. Lakip sa Nakumpiska ang pipila ka mga personal na gamit ng gituang may kalambigitan sa paggamit o pagdistribute sa legal nga droga. Sumala sa PNP Drug Enforcement Group, kabahin kini sa ilahang mas ipakusgan nga kampanya batok sa mga drug den ug uban pang illegal nga aktibidad nga may kalambigitan sa droga. Sa Cagayan de Oro City, granada ug uban pang illegal nga armas ang nakumpiska sa mga otoridad ato sa search warrant implementation. Wala naabtan sa lugar ang suspect nga target sa operasyon pero kasuhan gyapon kini sa mga pulis. Pero na-recover sa mga otoridad sa balay sa suspect ang usa ka hand grenade, usa ka KJ-99 9mm pistol, usa ka magazine ug 8 ka buok nga bala. Sa Butuan City, 5 ka drug personalities ang naaresto sa mga otoridad ug napuhag ang giingong drug den sa Purok 8, Barangay GP Rizal niadtong Lunes ato sa implementasyon sa search warrant sa PDEA Regional Office 13 kauban ang nagkadayang law enforcement unit. Sikop sa operasyon ang usa ka 21 anyos drug den maintainer, 55 anyos nga construction worker, empleyado sa drug den ug 22 anyos nga bisita sa drug den. Samtang duha ka 17 anyos nga minor de edad nga gikonsidera nga mga bisita sa lugar ang na-rescue sa mga otoridad. Nasakmit sa operasyon ang gibanabanaang 6 grams sa gituang Shabu nga 40,800 pesos ang kantidad, ingon man drug paraphernalia ug ubang non-drug evidence. Himas rehas na ang mga dinakpan ang gipasakahan og kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Na-dismantle sab sa mga otoridad ang drug den sa Barangay Malinis, Lamitan City, Basilan. 3 ka drug personalities ang nadakpan. Gila ang mga naaresto nga sila alias Andrew, 32 anyos, nga gingong drug maintainer, alias Cholo, 38 anyos ug alias Jenrick, 21 anyos. Nakuha sa ilang posisyon ang 12 ka heat-sealed transparent plastic sachet nga dunay sulod sa gituang Shabu nga gibanabanang ana sa 7 grams, valor 47,600 pesos ang kantidad. Lakip sa nasakmit ang usa ka cellphone, buy-bust money, mga ID ug klase-klaseng drug paraphernalia, ingon man uban pang non-drug evidence. Ikasuhan na ang mga suspect nga may kalabutan sa illegal nga droga. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.